Unas tanan may ngapon. Nya meron sa debate UYD kay Kapila na. akong kadaghanan ni din may hap. Oh, demi. Akong pamatud-an nga kaning Isaya City 14 ako ang atumanan niya na kay ang sulti manggod nila ang katumanan ko na ni Jesus apan ang tinuod yun akong katumanan ani Isaya City 14 Ada eh? atong basahon ang Isaya City 14. Sindo sa di batihara. Ang ingon diri sa Isaya City 14 Isaya City 14 ningon diri usa ang Ginoo gayud muhatag kanimong timan ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga manamkon ug anak ug usa ka laki nganan siya Emmanuel. Nganong ningon man ko nga kaning Emmanuel nga gipasabot diri nga gipanganak sa usa ka babaye ako na kay ang hubad ko ng Emmanuel god ang hubad ko ng Emmanuel sa Mateo kapitulo 1 versikulo 13 mao man gud siya ang gisuwat diri sa Emmanuel nga namay hubad diri sa Emmanuel ang mabasa sa Mateo kapitulo 1 versikulo 23 day 23 ang usa ka babaeng ulay mubabdos ug manak usa ka lalaki o ngalan siya Emmanuel nga sa ato pa muni hubad nga sa ato pa ang Diyos ani hubad sa ato di sa ato pa ako sa espiritual ning nako Diyos man nga gingalan lawas na ako sa kalibutan gingalan ko sa tao Diyos sa karang ganon ako kumanan anang Isaya si kapag moingon sila nga si Jesus na mabitangan ingon ko nga naabay mabasa nga ang hubad sa Emmanuel si Jesus ani uban kanato wa man ang hubad sa Emmanuel ang Diyos ani uban kanato di sa ato pa dili si Jesus ang katuman ako kaya ako man ang Diyos nga gikubas ng tao oh kay ningon pa ang hubad sa Emmanuel si Jesus ani uban kanato Jesus nato na supakon aban ako supakon wala kay ngano man ang Emmanuel god ang hubad ang Diyos unya si Jesus ang dili man ko Diyos nakikuban si Jesus man to kay bisag basahon na ang Mateo kapitulo 1 versikulo 20 2 minutos lang. Hantos 21 naging madya. Samtang naguna-una siya nini kung kapitan niya mo sa kangis Ginoo bilang ilang ko. Ug moingon si kaliwat ni David ayo kadto mga asawa ko Maria. Kaya ang iyang gisabak la lang sa Espiritu Santo nganak sa laki man siya Jesus. Kay luwas na niya ang katawan sa iyang si Kristo iyang mga katawan. Pasabot ang nga nato Jesus mayon ta ang Emmanuel ingon nga Jesus ani uban kanato. Kay may ta Jesus na lisod kayo nga ang bahin ako ingat ko slide nasa pwede 1 minute na lang. iya to ang ako na di ko gusto na iya ako iya di ko gusto na ibaylo-baylo na to unsay ako nga kasaaran kay Jesus gani isulti naman gani sa akong pagganhis kalibutan nga niingon diya sa Gipadayag kapitulo 1:8 ako ang alpha ug ang omega nag-ingon ang Ginoong Dios kalabi gamahanan ang kaniadto karon ug ang manhi man ang Dios sa kalibutan no niingon siya sa Mateo kapitulo 4:7 si Jesus misuros ti Galilea ug nagsalnyos ng balita nga nag-ingon inusuli ang iyong masala kay hapit na maghari ang Dios no ang Dios na maghari ang pagani sa Dios ang paghari buti ba sabot kaning Emmanuel ako na ang katumanan dili na si Jesus apan kay ingon man sa Jesus una ako ri ako una nga ni affirmative ko side niya si Pinya kay muna iyang baruganan na si Jesus kuno na indicative siya kay nilak man siya sa ako Wala yung oras. Salamat. Okay. Cross examine ako. Matud ba ni mo Joseph Suday kanang Isaya City 14 kanang usa ka batanong unsa may kinanglanon pan ba kanang ngani babae ba kanang sa ubang version batanong dalaga man rasuban parang tawag na og kuan kanang virgin virgin mo si kuan so kaning iyang gianak ni usa ka babaeng birhen 800 years before Christ ikaw na ako na ang gipasabot anak kay ang Emmanuel god nga gipanganak sa babae ang gipanganak sa babae nga Emmanuel Dios
ani uban ka nato. Manggod. Ako na. Ako man ang Diyos. Nag-away na lang. Nag-away. Bagay na. Ay, mag-away din. Away na. Dani kugtas. Tawa na sang na high blaron mo suko man. Tugam na siya kuan. Nag-away. Na siya. Gilis na. Ay, mag-away. Dan. Ay, patuloy dan. Ayaw mo pagsambali na. Patuloy dan. Bate na. Bate na. Ayaw mo na. De, kuha na ka ng, away. Luwali ka, luwali ng dani. Ayaw mo na pagsambali. Kung na yung nag-away mga Dani kugtas. Sa inyo ba mga kaibigan? Di mayo. Mag-reason mo sila kaya di mo sa katupad sa So, mga sa istorya lang. saan pumunta na, Brad? Kung ako ng panon, hilom na kung dito sa puno. Kulagi o. Niya okay na to? Pumunta na nagbangi na to. Kining, gusto may pruiba na mga kining itawag og Emmanuel ang Diyos ba nato ikaw ni nga Salamat na lang. si Jesus Christ mo yun. Salamat na lang. Ang uban na po yan tungod manggod kay ang ipasabot ko ni Isaiah sa Juan 7:14. Na naman, salamat na lang. Ang Emmanuel Pag-ingunin mo na ako, ano naman. nagipasabot niya nga lang Emmanuel giupad ka manggod diha nga ang Dios ang kauban kanato. Muna giingon sa Mateo kapitulo 1:23. Muna nga ako ang katumanan. Kay giingon pa diha nga ang Emmanuel ang ubad si Jesus ang uban kanato. Aw, di na ko makigibati nimo ana nang istorya ha. Kanang atong isutanan karon. Apan lagi kay di man mao muna nga ako makigibati. Inya giskutan na si Isaiah 7:14 usa ka batang lalaki Batang laki. pagka niya Emmanuel. O niya imong giangkon Dili gyang ko na ako di pa ako ina pa ila. Ako katumanan na. sa to pa kaila kasi mo inahan. Dili man na si Kristo. Mo inahan. Di sa basi sa kalangit nun dili na sinan gilalangan. Ilalangan kinsa may imong ilalangan. Si Melinda Suday. Belinda Suday. Oh, Melinda Suday panwakan ni diyang Isaiah sa Pero sa Isaiah 7:14 usak babaeng birhen mamunis Birhen Maria. wakan Ningon ka ingon diag biri. Melinda Usa ka Suday. Koto ba ko sa bakit sa tinuod ni Melinda Suday nga mong gilalangan. Ang ako Unya si Birhen Maria. ang akong tubagya wakan li ang babay. Wala nganli Maria, wala sa nganli o Melinda apan kay nangutana ka man. Nganlan ako. Kay wa man di pa ilan Isaiah. Sa to ba dai? Kanang Isaiah 7:14 kay mo man atong gidebatihan. Mo na Melinda Suday. Oh, kanang babay. Babay. O kanang Emmanuel ako na. Di ba ba ka ang sa tuig ang Isaiah 7:14 800 before Christ? Dawat ari. Ha? 800 before Christ. Sa sintos ka to eh. Lagi lagi tagna lagi na. Tagna niya. 800 ka to eh. Nay tabo karon. Nya unsa man to'y ginatawo ang imong gilalangan, imong kinahan. Ang imong gilalangan, tawag ng kinahan. Unsa to'y ginatawo? Kinahan gilalangan. Gilalangan ay mo man sa tawanon nito pag Wa ko pangutana og sa siya na basta kay. Unsa to'y ka ang imong gilalangan? Wa ko pangutana niya. Ni Melinda Suday. Unsa to'y gilalangan? Ikaw, unsa man ang to'y ginatawo? Wa sa tao naglawas ko. Di ba natawo ka ba? Kalibutan ni ang imong gilalangan. Dili na tao naglawas ko. Naglawas na okay. Ang imong gilalangan mo si Melinda Suday. Naglawas Nya naglawas noon ka, unsa to'y ka? December 21, December 21, December 21, 79. 1979. Sato pa 40 Ako masahon, yes, Kristo. 8 na karon. 46, Tapos ang 26 ko karon. 1979. Guarda City na ka. Guarda City. Ano No? na December? December ulit.
Guardia City ka. Karon. 46 pa gito. Oh, Guardia City. Ay mong lawas noon 1979 December 21. Unya. Anong ang kanang uyon ka kanina ang Isaiah City 14 800 yung paper price. Ang pangutana. Ikaw ni Sultan. Bisa mo na tuiga ang Isaiah City 14. Pasot na Isaiah. Sa tuiga na. Wala siya isibutang ni Saya sa tiga. Kaya ang teksto diri wala gibutangan og unsang Para ang punto no, para matukma nga natao ka na lawas noon ka 1979. 1979. Oh. Apan ang teksto nga atong ginibitayan karon, wala si adlaw, bulan o kanang tuig, wala. Oh. Atong ginibitayan wala nga di sa kumukuan sa imo nga mo duka kay mano may unta og nahaw ta siya adlaw, bulan, tuig. Waman. Karon, kung may katumanan sa Isaiah City 14 sa Baguntugon nga Ang ikaw na, sayaw ban kanato. nga ikaw na, asa mabasa sa Baguntugon? Sa Mateo Kapitulo 1:23 nga Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ayo ban kato. Ako man ang Dios ang anak ko sa espiritual sa langit noon nga Dios man. Kanya ginganlan ko diri sa akong gilalangan Joseph sa patakaran kalibutan. Muna nga ako man ang Dios ka nagiguban sa mga tao. Mao na ang ako ko man. Mabasa na sa Mateo Kapitulo 1:23 nga ang Emmanuel ang Dios ayo ban kato. Kanang Mateo 1:18 hanggang 23, Emmanuel, God with us. Mao man na siya. Ang Diyos uban nato, nagpagkatao. So, Hindi nagpagkatao. Kaya ang Dios dili tao numeros 23:9. ang punto, mo may unod, Mateo 1:18. Bisan pa na unod ang Dios o wala ang Espiritu wala unod ang lawas sa Dios na Asa unod to ba? Lawas nun. ang lawas na unod ang Espiritu Una ko'y mabasa sa Jesus sa dili ikaw. Ha? O yun ka nga, namakaka? sama sa kanang Kana Mateo 1:23? 24? ang kanang Ato masahon, ato masahon. ang Mateo Basa brad. 1:23 Mateo 23 ako na dili na sa 1:23, 24. dili na sa Atong laro na siya bagina. Ang Diyos na ba, wala bukog, wala unod. Ano naman kayo unod? Inod na ang Espiritu apan ang lawas na unod ug bukog kasi Ayun. ang gipanganak sa babae 1:23, Oh, laki 24. man na. Wala Ang anak, wala unod. ang lawas na unod apan ang Espiritu wala. Surya tag tinuray doon, ayan ang bilot mo. Minutong gyapon, isang nanak, Oh. minutong gyapon. Joseph Suray, ang akong pangutana nimo, kung ako'y mabasa, kaya imong termino, lawas nun man, dawa ka mo gamit og tao, ana. So, Kaya ang Diyos dili ang tao, numero- gilalangan mo na imong inahan, silbi ba? O sa patakarang kalibutan So, imong termino gamit lahi. Ako lang sakyan imong termino. Karon, kaya ikaw mong gahan ang katumanan sa Isaiah City 14 o katuman Mateo 1:18 24. Kung ako'y mabasa si Jesus na, namakaka. Wa ko mamakak, gisakay ra man sa kasulatan kay ang Mateo 23 1:23. Atong basaho na. Ang Emmanuel ang hubad ang Diyos ang barkado. Oo. Abot ng Kristo. Lara, Oh. dili na ikaw. Ang 23. ang usa ka babae ulay mabdos og mo anak og lalaki og nganlan siya Emmanuel. Nga sa to pa ang Dios Aniya uban. aniya uban kanato. Unya kanang isa. Busa pa minasa. Busa ang pagmata ni Jose gituman niya ang gisugo sa anghel nga pagpangasawa niya ni Maria apan wala hilabdi si Maria sa wala pa siya mga anak ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ah, klaro kayo karon. Pangutana. Pangutana. Paminasa. Pangutana, mao ra man na. Jesus lagi nga dili lagi si Juan. Dili Ikaw. lagi. Ang hubad sa Mateo. Dili man ikaw lagi. 23. Ah, Ang klaro, Diyos ang ana. barkado si Emmanuel. Nganong isa kayo nung Oh, ang pangutana na ko. 24 naman na. 24 naman na. Bay sumpay contextual understanding ko. Ang pagkalawas to ni Jesus Christ. No? Ang pagkatao ni Jesus Christ, wag yung pagkatao ni Jesus Dili lagi Christ. ang Ano? hubad sa Emmanuel, ang atong gikuan ang hubad Emmanuel, ang Diyos ang Mateo barkado. 1:18-23, Anong klaro, naabot ana? man tawag, isakay man natin. Ano man? Ya. Nasa inanay, Ang hubad sa Emmanuel, ang Diyos ang Muna nga Ya. namakak pangutana na Diyos makakon. Wa ko mamakak, ang imo lang pagsapot mo inasibiyat. Hindi. Ang hubad sa Emmanuel, opinion. Ang hubad sa Emmanuel, ang Diyos ang iuban kanato. Anong isa kayo ni Jesus? May utag ni ingon ta. Ang Emmanuel, ang hubad, ang Jesus ang iuban kanato. Kay imong isa kay Binasa. Jesus. Kanang Mateo 1:24. Si Jose mingonganlan ni Jose og Jesus. O Sayop na. 24. Sa 24. Sayop na.
Di ba ambot na ko'y pasabot? Di ba sayo ba na? Ang imong panabot mo sayop nga ang Pero ang Emmanuel. nasulat ba? Ang nasulat sakto na. Di pa minasa. Ang nasulat ba sakto? Minasa sa akong opinion. Ah, Pag opinion ingon ba diha, niya? Hindi yan ang biblical eh. pag ingon diha sa Emmanuel, ang Dios aliuban kanato. O, lagi. Og imong isakay dito ang Emmanuel, si Jesus na imong Nay mabasa. Matthew Dili lagi wa man 1:23, gisakay ni 24. ni Ang bata gingalan og Jesus. Karon wala gisakay. na bakak na tumutuo ka, mudawat ka na dili. Di wala gigisakay ni Jose, ikaw rin nagsakay. Di, klaro na. Ang Emmanuel, ang hubad, ang Dios aliuban kanato. Mo lagi. Ingon ka mag-Jesus, di ikaw nagsakay, di si Jose. Bata ka bata. Ang bata mag-ingon Di, ang ato. Kanang bata na tao kisa na. Magalawas nun ba? Lawas nun Ang ang ato termino. giubad Dili, ito ba kuta na? Pinasa. Kanang bata na tao, kisa Wa na. nato makuha diri. Wa nato makuha. Ano yan? Ito ba kuta na? Tikuka na si Ongol. Kanang bata nga na tao kisa na. Debate lagi niya mo ayo sa pagkakante. Debate niya mo. Debate. So karon Kung may saksi mo ba no sa no? Luwa. Way ayo ko. Way ayo hugaw. Ano mo basa sa Biblia mang luwa na adto? Maluwa siya. Oh. Wa magkabasa. Nasa tayo pangutana. Hula na mo no? Nasa tayo pangutana? Ha? Nasa tayo pangutana nasa to. Ah, lasa to. Oh, sila ikay mo na negative. Oh. Yo. Sali ka. Di. Kagingarian sa Dios niya. Dinunguan kini gitulo na. O sige, ihatag na. Buto ko nga siya. Mana ako punta na ako. Ako na siya mo tabi. Pasabot niya. Kita nagsubay sa dalas Brado Wede. Ah, Brady Wade. Imo na ning katunaran Brady Wade. Oh, sige. Ako man ang Dios ang amahan. Siya ra sa Diyos. Ano nga nagawas? Siya ra Diyos Oh. nga naibukog ni unod. Ang lawas na mo. Sabi na. Ay. Dili oy kay ano man ang Dios espiritu di. 5 minutes. Kani kang iway din ni. Iway din ni panahon. Humanap sa Oh, 5 minutes, 5 minutes. Laso man. yung mahirap. Kining maong Ang diskusyon lawas lagi. ki Espiritu di kapit. Alang bro, ano sa bro? Nasabtan ko ang marugana ni Joseph Suday. Nagpaila nga Diyos Res Plaza Indonesia. Oh. Ila nga. Ang iyang termino nga inahan ko ang gilalangan. Tindot sa So di siya mogamit o inahan. So di siya mogamit. Ang gilalangan si Melinda Suday. O mana. Kuni ang kuan kanang na tao lawas nun. So di yun coincide magabangga mo si Suday kaya naman lahi sa termino. So kuha naman termino ni Suday para magkasinabot. Ang lalangan may ang inahan, di mo siya magamit ang mother inahan. Yang anatawahan, kuha man paglawas nun. So di magabot. O di magabot. Muna nga sakyan siya may kapabarog nga ini Isaiah City 14. Siya na ang Emmanuel. Katumanan siya na. So kaning Biblia yahay nek anggon sa laing reliyon mabitan ni daghana. Pero ang simbahang Katoliko adunay simbahan magisterium o apostolik na di siya mo interpret sa Word of God sa side sa Katoliko. Pero ang Biblia iyahay nag-interpret unang upan na daghang reliyon. So, with due respect si Jesus Suday, kani iyang science sector usa di kapasipala nga siya ni kay kuan mo na sa mga Bible scholar nga komentary si kuan mo gina si Jesus Christ mo gina ang gitagna 800 years before Christ usa ka babayeng birhen manamgon sa kabatang lalaki tawgon si Emmanuel. So ang katumanan na mo to Mateo 1:23 ang Diyos uban nato. So matod pa ni Joseph Suday siya kuno na kay ang Diyos uban nato kay iyang ngalan Diyos man pas nagni word Diyos siya na. So ang iyang ngalan Diyos man tanawa ng gingarian sa Diyos na yung idea. Gingarian sa Diyos no. Huwag ni plite ko. So, pag ingon mo giharian sa Diyos, ang iyang ngalan Diyos na. Oh, Dios ni siya. Oh, Diyos, Hindi ano karian. nga? Ako ning karian. Kay Mo din Yeah. plite. Diyos na. Ano plite pag Kuya karon. Pagudestino. Pag 24, nasulat mo ganito, kining bata nga na tao, ngalan niyo si Og Yeshua sa Hebro o Jesus. So klaro na nga ang angko ni Joseph Suday nga dili siya. So diara napita mo buo kayong debatiya Isaiah 7:14 yang katumanan sa Bagutugon. Yeshua na dili na si kining Dios nga taga ngalan og Taga Mandawi. Kamandawin eh. Joseph Suday na ba kay ID? Di kalibutan na ang. Di ka ID na ini ID ngalan mo. Lagi sa kalibutan lagi na. Kalibutan na, namtas kalibutan. Oh, Oh, ang Diyos ko na, spiritual isa ni pa ba? na Dios. So, Una siya yun nga. ini, abi sa, yun ini
pahayag ni Joseph Suday na sumpaki sa pulong sa Dios kay sa Deuteronomio 4:2 magadugang magkuha silutan sa Dios. Pinidayag pa Dios ni Jesus 19 ang magadugang magkuha matubas Revelation 20 verse 22:18 to 19 condemns anyone who changes even one word of the scriptures. So dihanan na bita si Joseph Suday silutan Silutan. dili lang Pero dili lang lutan. og silutan dili na makuha, dili na ka latugi diri. Di, na may silot nga Dili para latugi we lang. called it but nang buhi pa pero patay na buto sa bot nabugto yung relasyon tali sa tao sa Diyos. Asa mabasa na Isaiah 59:2 niya uno tumdiyo sikusais ang byudan buhi pa pero patay na siya. Pero di ko maingon Diyos sa condemn ko na kay kani kibaw ni sa motoran sa Saday nga kung say tinuod o kibaw ni siya kay basa ko ng Biblia sa diara ko brother sa Saday kay mubo ra man ning Pangutana. ka. Tara. Unang pangutana kay ako may affirmative side sa pagpaila sa Isaiah City 14 nga ako ang katumanan mingon ka manggid nga si Jesus na kaning gisulti ni Isaiah nga Emmanuel nga ang hubad sa Mateo Kapitulo 1:23 ang Diyos ani uban kato nya isa kayo ng si Jesus nabatay mabasa des kasulatan nga muni pangutana nabatay mabasa sa kasulatan nga kining Emmanuel ang hubad niini si Jesus ani uban kato Lahat Biblia Mateo ono ba ato masaw na kay para for the satisfaction sa listener kay pulong ni Ginoo. Klaro mo ganun sip suday. Kay ebidensiya ni lahi ning verbal ra o kuan. Klaro kay na. Oo. Mateo to. Ono susunod. Tara. Kuya to shooting kanina no. Tara. O kining tanan nahitabo aron matuman ang gingon sa Ginoo pinagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay o birhen bitula sa Hebro magbabdos og anak og lalaki og nganlan si Emmanuel nga sa to pa ang Dios uban nato. So gyang ko ni Suday pero nung sana sa unsam kinsa man busa pagmata niyo si gituman niyang gisugo sa anghel ipangasawa niya si Maria apan wala ni hilabti si Maria sa wala pa siya mga anak ug ang bata ginganlan ko si nga si Jesus bata wa man lang bata niya Jesus tubag ang pangutana laro na dili ikaw dili ikaw Postpone ko pagpangutana kay ang yang tubag layo kayo dili ikaw ay komentary dari question Dili ba ko pa ma. postpone ko pagpangutana ha Nagpakay Ginoo. ang akong pangutana kay niriyak ka man sa pag-ingon nako nga ako'y katumanan sa Isaiah City 14 nga si Emmanuel ang Diyos ang iban kanako ako man ang Diyos nga naghubas ng mga tao niriyak ka man kay si Jesus naabay mabasa sa palang kasulatan nga kining Emmanuel ang uban nini si Jesus ani uban kanato Maul gitubag nang kanako. oo man dire kay ang gibasa nimo ang Emmanuel sa ato pan Diyos ani uban kanato man wa bay Jesus diya nga kauban nato Ang gibasa nako bantayan Mateo 1:23. Nya sumpay man ang 24. Kung na sa sumpay man ang 24. lain Nya na text chapter 2 na di mo na dili sumpay na. Muna usa sa elementary rule interpretation of the Bible contextual understanding. So klaro kayo natubag na nga nganla Jesus dili ikaw Joseph Suday. Dili ikaw imo nga lang klaro. Joseph Suday man tama. Itandi na mo da. Isa may nasa itandi Joseph Suday ni Jesus. Wala ko ang question ako. Ang akong question kay niriyak ka man nga ako'y katumanan sa Isaiah City 14. Ingon ka ang Emmanuel ang katumanan si Jesus. Basahin lang kong teksto nga ang Emmanuel ang hubad si Jesus ang uban kanato. Layo ra man kayo. Lagi sa layo. No, si Emmanuel ang Diyos ang uban kanato man. Basahin ko nga ang hubad si Emmanuel si Jesus ang uban kanato. Klaro kayo. Mao nabitaw na siya sa pagtitris. Ang Diyos uban nato. Si Jesus ang uban kanato ang hubad. Nga tao, usa ka batang lalaki. Giyan ako, may anak balalaki. Kisa yung kalas bata, nga lalaki Jesus. Kana, subang may ladungagan mo Biblia. Klaro kayo. Ay, pasabot kay Kaning nasulat. bang Emmanuel ba? Kaning Emmanuel. Tagay kong teksto kung kaning Emmanuel kay ningon ka man si Jesus ni. Tagay ko og hubad nga ginganlag Emmanuel ang hubad si Jesus ang uban kanato. Amo ni Kaya ang imong gikuano, kapig man nako kay ang hubad si Emmanuel ang Diyos ang uban kanako man. Di sa to pa. Ningon ka mag-Jesus di sa to pa. Automatic pildi ka kay
Wa man kay teksto. Ang tubag. Na man ko'y teksto. Ang tubag ngara sa maong sumpay ang pagkatao ni Hesus Kristo. Na tubag na. Di lagi Ang kay pagkatao ni Hesus Kristo. Ang upad mas Emmanuel. Si Jesus mo kana. Giupad naman ako. Ang Christian sundi. Giupad na si Emmanuel. Emmanuel ang upad ba? Na sa to pa, giupad na. Ang upad si Emmanuel. Ang Diyos uban na to. Si Jesus ang upad kana to. Oh, Dili lang kong teksto. Ningon sa Mateo 28:20, ako mag-ubang ganinyo hangtod sa panahonan sa kalibutan. Muna si Jesus Christ. Diyan mo ta ko'y pasabot ba? Na ba kay mabasa nga ang Emmanuel ang upad si Jesus ang upad kana to. Mao lagi ubad lagi dire 23. Di lagi kay 24. ang gipasabot na Paminaw, niya paminaw. sa Emmanuel Ang anak ug lalaki. Jesus ba? Paminaw. Ikaw ba Jesus na? Ang anak ug lalaki dili babae unya siya gi anak bata ngalan og Hesus. Tubag na mo sana. Ang hubad manggod. Ang hubad ba si Emmanuel? Ang hubad Yan ay mabasa lang, gi anak Joseph Suday. Di mo kabasa. Aning Emmanuel. Ang hubad Di ka ba ani? kabasa brad Joseph Suday. Kaningon ka man kaning Emmanuel Jesus ni. Sabi yang ko. Na ba kay teksto Ang- nga kaning Emmanuel kanang ang Diyos hubad uban ato ni siya na. Emmanuel Jesus ani uban kana to. Sabi tayo sumpay na Dili lagi kay ngano. Taman na sa 23 o 24 man tong iyang giingon. Sumpay man eh. Dili lagi kay Yang repetit sini di sumpay. Dili man ang hubad sa Emmanuel ng 24. Ang hubad sa Emmanuel, ang Diyos ani uban kana to. Dihara ko to. Kanang Emmanuel, kami na sa tubag. Hubad sa Emmanuel. Ang tubag, Jesus ani uban ang kana to. hubad, ang hubad sa Emmanuel, ang Diyos uban nato gihubad naman ako. Open parenthesis, close parenthesis. Ang Diyos ani O uban kana to. nganlan si Emmanuel. Kami na sa nganlan si Emmanuel nga sato pa ang Diyos uban kanato mo ni Ang hubad. usab man ni Jesus. Di na so 24. Di lagi di na hubad. Unya, kaning- wala na kasali sa kahubaran Nya diha. kaning Emmanuel nganlan mo nataw na wa. Ha? Nataw na wa. Naglawas nun lagi. Alawas doon. Kato ba? Alawas doon sa tuhanon na to, nataw na. Ayan ko migo. Lain sa na siyang terminus na tao ug naglawas nun. Pero mama Kaya ora ang natao kanang nituo pa sa Dios ug nituo Ah, man tayo mo kang tao kaniya. Klaro kay Ang Jesus, oh. Naglawas nun di So, pa natubag na. Lain na sa So, terminus. a question is already answered. Kung may lain tubag na. Di ang ako manggod, ang ako nang ibalik ani kay ni-react manggod. Di niya makuha nga ako ang Yeah, moderator, sa ikaw hukom no. Ano yun ang ako paghukom usara. Si ang muda o si Brad. Wala ka kay. De. Wala man na. Naman ang question niya. Wala. Sa kuan. Debata lang wala. Debate mo po. Dili ako yung una. Paano maging Pilipino lagi? Sa mga kasubas. Ang mga makikabasa siya sa TikTok. Talaga, China. 2 minutos sa. Salamat kay Brad Joseph Suday, Brad. Brother, Mr. Moderator. Kare, gingrian sa Diyos. Ngirian sa Diyos ni. Ang pundok Joseph Suday, Ang samay na gingrian sa Diyos. Diyos niya siya. Oh, niya karon. So ang Isaiah City 14, ikaw nganong mo ni ang katumanan sa Isaiah City 14 si Joseph Suday. Unya, tumo ni magdaghan. Delikado gusto ang Plaza de Provincia. Daghan mada pero nana kay membro ka ni siya sa kabuok. Wa man gyud. Usa ang maong baruganan ni Joseph Suday puro lang tumo-tumo. Tumo-tumo ra ni yang baruganan ug nagpaila siyang Dios nga labing gamahanan usa ka pasipala. 2 Tesalonica 2:9. Ya, maabot ang panahon na tao miwanon. Yari sa Plaza de Provincia nagpaila nga Dios. Way lain si Joseph Suday. With due respect. Pwede na sa mabot matubang San Pablo Brad Joseph Suday. Ang taong iyawanon yari sa Plaza de Provincia nagpaila nga Dios. Ikaw na. False prophet. False prophet Joseph Suday. So diha lang napita, di lang ko mo komentaryo og lain kay maluoy ta ni Suday basig mubalik sa Katoliko. Salamat og may nga. Tayo ginong mabalik Brad. Oo. 2 minutos sa. 2 minutos. Tadi 5 minutos kay. Ade, 2 minutos ako. Wala rebata lang bitaw. May hapon. Alay ka, Hindi na. Pilipino rin ka? Na ako, Nga, ang espiritu sa China ni mo, ang negative espiritu side mo. o Dragon mo affirmative side ko nga ako katumanan Bago sa ba Pilipino? Isaiah City 14 nga ang Diyos ay uban ka ang ubad sa Emmanuel karon kay kini nga atong ka kay si Jesus mo ang katumanan na ng Emmanuel una di pangutana na basis sa Emmanuel na matay ubad unsa may nabay ubad sa Emmanuel na si Jesus ani uban ka si Jesus ani uban nato wa man siya hatag na kung teksto nihatag siya teksto dapit mas ako kay ngano man ang Emmanuel ang ubad ang Dios ani uban nato iya man sukakon nga si Jesus ko na tagaan sa ng teksto nga ang Emmanuel ang ubad sa Emmanuel si Jesus
ang uban kanato, wa man siya kahatag. Sa man dito hindi na ko. Kung ano na nga, klaro ang akong ebidensya nga na ako. Apan ang iya wala. Ano naman? Ug gitagaan pa ko niya gusto ang Manuel ang ubad. Sisos ang uban kanato. Klaro nga mo tabla siguro may kay ako kasi iya. Apan kay wa man siya kahatag ako. Ato pa gan si aning lugi si aning ana. Apan na atong Pilipinas. Dawato na lang naton kabaturan. Ang ubad si Manuel ang Diyos uban kanato. Kay og wingon tag si Jesus na makakita kay ang ubad kasi Manuel ang Diyos ani uban kanato ni usbo nato. Si Jesus ani uban kanato may tantag teksto. Wa may ubad si Manuel si Jesus ani uban kanato. Yan sita. Muna nga dawato na naton kabaturan kay kamaturan. Sa to pa labaw ba ang Jesus Christ kay gamana no? Ang kamaturan dili gina siya matarong. Ang ubad Pakapin si Saday. Pakapin si Saday. pwede na to nga ang Emmanuel ubad. Jesus ani uban kanato. Wa si teksto. Kapitulo ba kapitulo ito to. Ya salamat may hapon. So, okay. Ya, labaw ba ang Jesus Christ kay gamanan? Lain sa nang debate. Lain sana. Pakara. Isa subject niya. Diskusan nga ang Diyos uban kanato. Thank you. Ang Mateo, ang anghel, doon ay gipasabot Jose.